sa UP nga kuha man kuno kanang di man gyud unta allowed nga daghan kag asawa, daghan mo asawa. Inyo lang gipahimuslan kay mo man gisulti kun mahimo. Unya di man mahimo ng pagbati nga tungaon nimo. So, but pasabot di gyud na pwede. Ingon dayon tong Muslim. Ma'am, si Allah ay para sa katotohanan. Sabihin mo sa akin, ma'am, kung sino yung lalaki na ayaw ng 4 na asawa. Sinungaling yon. Mara na istoryahan mga higala. Mara na kining impeachment, but giabusuhan mo na nila karon kanang impeachment process. Di man na gi-weaponize na nila ba, gigamit nilang hinagiban ba sa ilang partisan politics. Sa ilang partisan politics. Dili na sincero nga kanang tinguha bitaw pagukod sa mga or sa usa ka public official kay mibudhi siya sa pagsalig sa katawhan ug milapas o nakalapas siya sa batakang balaod. Dili kuan kanang kana bitong protehan gini mo ang interes sa katawhan. That is your oath of office, being a representative. I'm talking about the district representatives. Ubos by Baloranan. Katawhan ha, the people, not them, they're just representatives. They're not the people. Nagrepresent sila sa katawhan. Now, if you are a serious and honest representative of the people, unsa may sentimento sa katawhan sa imong distrito? Alang ni sa mga namirma. Unsa may sentimento sa katawhan sa imong distrito? Did you ask them? Nangutana ba ka? Ikaw, congressman, nangutana ka ba kung sa una sa mga tao sa imong distrito? O nagbuot-buot ka lang tungod sa imong kahakog sa gahom, tungod kay gilawgan ka sa imong pagkabuaya. Oh. Tibaw na ta kung sa itubag na mga higala ng pangutana. Ang kahakog lang yun. Ang kahakog ug nalawgan na sila. Unya nagpaabot silang napaydagang ilawog. Labi na kay umabot ang barangay elections. Napaydagang karne nga ilawog. Aron mabusog sila ng mga buhaya. Ano na kuan real talk ni siya. Dili ni siya istorya ilam dagat. Baga nagigignaw. Grabe. Ngano man nga nakaingon tanini. Ako personally ngano nakaingon man ko nini. Because naamanggoy lain nga public official na ikatupad ug unsa ilang performance, culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust. Ano lang doha ka punto. Gipasakaan sa dog impeachment complaint. Pero unsay desisyon sa Committee on Justice, plenary,
kung miabot ba itong plenary. The fact is, it was dismissed because dili undanon kuno ang maong impeachment complaint batok ni Presidente Bongbong Marcos. Way unod. Apan kaning impeachment complaint batok sa Vice Presidente, dunay unod. Namanggoy ikatandi ba? Now, dirita sa unod sa impeachment complaint. Unsa may pinakabugat na unod batok sa Vice Presidente. Mao nga may desisyon sila nga betrayal of public trust. Gibudhian niya ang pagsalig sa katawhan. $125 milyones nga kwarta nga gihurot og gasto giwaldas langsod sa 11 ka adlaw. Basically, mao gyud unod mga higala. Una gi-appeal mo tong mayor pa siya sa Davao, ug ngano may abot ta dihang dapita. 600 kapin milyones. Samtang di ay gipasaka kaso nga trilyon gyud ang nawa sa kaban ng bayan. Wa pa mauli ang PhilHealth, ang kwarta sa PhilHealth, ug nauli man ugaling wa man ta kay bawo giuli na ba apan gimanduan sila nga iuli. Wa ni kabayad og buhis. Buhis. Wa mo bayad og buhis paninglanunon pa na sa gobyerno. Si BBM. Kanang pasangil nga drug addict siya. Wa man na masulbad. Maghiwi-hiwi na yung baba. Sino ang kagimong presidente drug addict? Ug na ay basihanan. So, mahimong di siya drug addict, pero na may solusyon ko na mas sulbad ng problema ka ng pagduda. Hair follicle test. Ano di man siya mo undergo niya na? Again, when you talk of money, siya mismo sa iyang zona ng hambog siya. Ang iyang ipanghambog sa iyang pagdumala sa nasod, 2,000 na ka mga flood control projects ang nahumana. Unya, sige pang trabaho ang uban. Libo kapin ka mga tunghaan nga pampubliko ang nahumana. O kinahanglan pag daghang pagtukuron. Pagbana-bana, ito duha, 20 wa, basta kay 2. O 22 ka units ang nahuman. Kini sa tulo niya katuig ang paglingkod. O niya, flood control, ang iyang istorya, naaraman ng mga flood control projects. Apan, na-overwhelm lang, that's the word he used, na-overwhelm lang sa bulog sa uwan, kay kusog yun ang uwan tungod sa climate change. Okay. To a certain degree, ang ngayon ng dunay truth niya na. To a certain degree, kay na may intact gihapon nga flood control nga kanabang wa matumpag wa. Apan may awas. Pero pila ra man ang kabuok. Itandi sa wa pa moagi ang tubig na tumpag ng daan. Ug sa di lisod actually mga higala.
kung kita'y mulingkod dito, panalitan kita'y mulingkod sa Blue Ribbon Committee, kita'y mulingkod sa DPWH mismo. Naway po panagana nga maligsan ba ang presidente? Wa tama, wa kay ko kahadlo kanang sincero gyud ang imong tinguha ba? Sayon ra kay subayon. Nga tinuod nga gikaw-kaw ang kwarta. Marlica funds, where did the money go? Muna pangutana. Wa may justification na, wa may accounting after over a year. Why accounting ang mga panuay? O yun sa pagwalda sila ang kwarta. Wala gyud baga gyud kaignaw ba? Pero gisalikoy lang dayon ang impeachment complaint. Samtang kini sa Vice Presidente, dili ni laban sa Vice Presidente ha. Tinarong ni ato. Dali ra kayo. Ana nimo makita mga higala nga gigamit ning impeachment nga kanang instrument sa atong constitution aron gukdon ang kontra sa politika. Unya sa Senado ra ba kay mao may humuhuwes niini ang Senado. Gapanikad na si Tito Soto dito. Nagpanikad na mga higala. Dalion na to ni. Ako nabalaka ba? Bagay, naaman tayo opsyon ini. Mumarcha gyud tas dan. Ako mo appeal gyud kog marcha kon ugaling ba. Mo nay dangatan. Dili tungod kay prosara ko kun dili tungod kay binuang ning kalakiha. Disgusting. So yun nga, what happened to the Cabral files? Pila ta ka si Mana nga sige tuki atong Cabral files. Nawa lang, murag lang nawa. Namatay si Cabral ha. Gahikog, gipatay, wa ta kabaw. Pero siguradong patay. Kung sa may nitabo sa video ni Saldico. Saldico na mismo nga mo'y silang duha ang gipasanginlan sa Vice Presidente nga mo'y desisyon sa national budget, kwarta sa budget, gahing sa lapi, matagtuig, duha ra ka tawo ang mo determine niya na si Saldico o si Martin Romualdez. What happened to Saldico? Doon na ba'y effort ng gobyerno nga dakpon si Saldico? Sama sa ilang effort paggukod ni Atong Ang. Kinsa may mas importante nga kinalang dakpan nga Atong Ang o si Saldico? Da makita nimo ang hinanggaw sinalbahis ba? Salbahis kaayo. Kanang pagpadaan ni Duterte dito sa dahig. Unsa may tinuod nga istorya niya na? Kidnap o gituyo gyud nila palaya si Duterte gi-kidnap or mao gyud proseso sa ICC. Grabe ning mga tawhan na sa tanas ning mga tawhan na mga higala. Ako tanaw ha. Ako hindi ganahanay mga reliyoso mga tao nga nangapil niini.
Kay di po sila gusto og kurakot. Pero kung tinuod mo gusto yun nga mahunong ning pangurakot, dili na to pilion ang tao nga maligsan. Uy, na may pangurakot nga klaro kayo, hilom lagi kayo mo. O kare si Bongbong mo atong isisgutan ang inyong pangurakot generic. Generic. Kapan kung si Sara, specific. Na-brand yun, Sara. Branded kayo, Sara Kurakot. Bongbong, wala na. Against lang may sa pangurakot. Sa manang klasiya sa tinarong na. Muna nga, kita mga igala, kita nga mga lumulupyo aning nasura. Buhay pa to si Tony Cuenco, aning Congressman Tony Cuenco. Moingon yun to nga, giatay na lang. Because that's what's going on with us. Kinsa may atong dulo na nini, kinsa may atong kasaligan, leaders. May laman sa survey. Pero wala na, way kwinta nandaran. Kining tagaw-taon to dinhi sa ato, murag lagwa. Kay sa media lang sa Cebu, naghan man sige gayaw-yaw. Naman sa mudapig pero pila man nakabuok, no? Pero ang atong tingog mura og singgit sa buwan because ang atong mga kongresista mura lagwa gyud. Nga sila unta may access na to ba? Sila connection na to. Paingon sa national government. Wala man. Wa sila So, kung may hinungdan ang itong yaw. Paungaw na lang na sa pagbati. Paungaw sa gibati o kana bang pagsangyaw nga kanang ato mga kongresista angay nang silutan sa sunod nga eleksyon. Bahala manghatag na sila kwarta ato nang dawaton nilang kwarta. Mo nagingog kanon tanang paon iluwa ang taga. Kanon ang paon iluwa ang taga. Aron mo tagam ng mga tawana. Grabe man yun mga higala. The worst ever. Kanang 19th Congress. Mao man gyapon na sila nga pilaray nangawa dia. Kadto sa kadtong Quadcom si namatay naman to si Akop o si Dan Fernandez na pildi. The rest na ang paghihapon. Naga na po na sila. Udaga na po. Dili na mahunong pagdagan kayo. Kana ba mabalda ang ilang business ba? Because politics is already a business proposition din sa ato. Adugon ba? Naka-access unta tag kwarta gikan sa kauluhan. Wa man ta ka-access anang binilyon nga kwarta gikan sa kauluhan. National ang akong gipasabot. National coffers. Wala ta ka lisod kay na i-access. Pero kung kawat day ang tumong sayon ra billions good. Sino ka billions? Can you imagine how much money that is? I'll give you an idea mga kaigsunan ko. Na housing ang Society of the Divine Word. I've been saying this. Nasya ako pag pangutana nga, pila day ang 65 million ang gigasto para sa mga katong nanrabaho sa kanang basurahan bitaw, dumping site diya sa may Inayawan. The poorest among the poor.
65 million. Naibalay. Mugaway ang kapuyan mo. O ako kay magpila na kayo na ubay-ubay. Pero sa gobyerno, nuralagwa na siya. Nuralagwa mga higala. Di man gud ta maka panukit-sukit ba kay kami sa media din ni local, di mi ka panukit sukit-sukit kito ang sa Manila. Unya ka ng media sa Manila, trust me, it's so corrupt. Corrupted kaya ng media sa Manila. Manglarga ng mga media da sa Manila, influential kayo, pero manglarga ang mugasto politiko. Magbakasyon dito sa Amerika, mugasto politiko. Nakaibigo na ko nga, ingo nga, pare ano ko ba? Matay na to? Ay negosyo diri sa Cebu. Hinang-hina mo. Veteran broadcaster ka, tapos, oh, pare, taon-taon yan, mayroon. Ana siya ba kay wa pa ganin yung flood control ha. Murag normal na sa Manila mga higala. Dili kasaligan. Maayo mo tuis sa issue. Tuison ang tinuod. Ug di gani, di tangdon. Unya, ang kugihan kay kanimang mga komunista. Sanawa ng mga balita gikan sa mainstream media. Unsa man ang mga balita? Na yung mga tarong nga balita apan di ta ka-expect magsigig interview ni let's say Carpio. Kinsa man si Carpio? Tungod lang kay former justice ko na siya, associate justice rather Supreme Court. Oh. Associate Justice of the Supreme Court. May balik-balikon lang interview. Trillanes, nga nung interview man na sa Trillanes, kinsa na siya? Mao na ang kuan ba? Kana bang ano maluso kayo mga lihog dito sa kauluhan mga higala. In fairness na may tarong, pero maklaro gini mo kinsa kadawat o kwarta ba? Di man ginagmay ng kwarta. Mao na nga mapugos yun sila. Kinaog na ganina sa kuan kanini ang social media kana papangatag og kwarta. So unawa man na. So mahibong ka nga ang katong mga vlogger sa BBM Sara Tandem nga gikan po sila DDS Tandem nanay nangawa og tungod di kay gibayran kwarta. Namalhin ang ilang sentimento tungod sa kwarta. Gabi grabe yun. Kana bang makaingo ka nga noon sa ramay tao ng Pilipinas. Minumdum ko sa pulong ni kanhi Gobernador Lito Sumenya. Moya akong idol mo ito na ako. Moingon to siya nga, butangan sa natog gamayng prinsipyo ang politika. Oy, padlungon niya ang mga politiko nag-meeting. Niya magisgo na kwarta. Masuko to. Kanang murag ang direksyon bitaw palit. Butangan sa natog gamayng prinsipyo ang politika. Oy. Gamay na lang. Sa ato pa, o di na mabutang nga gamayng prinsipyo, wala na yun. Ayan, buhi pa ko to sa una. Unsa na kaya gidangatan karon? Wala na gyud nahurot na. Nahurot na, wala na gamayng prinsipyo kay. Sige, reklamo to siya. Butang nga gamayng prinsipyo. So, adtong puntuha og wa pa siya mo reklamo, mawa na tong gamayng prinsipyo.
Karon, namatay naman siya samot. Wala na gyud. Wala mo hisgot nga tangan to gamay ang prinsipyo ang politika. Grabe, eh. It's really disgusting ba? The process, impeachment process. Side by side, duha ka impeachment process ang ilang gituki. Una, ang gipasaka batong sa presidente. Dali kayong gisalikoy. Pag-abot sa vice-presidente, kay ikaduha naman ng higayon. Ang una nilang gipasaka na gibasura man sa Supreme Court tungod sa proseso dito. Unconstitutional ang process karon sigundaan nila karon to every year ni ug di kini gihapon ni kalusot kanini ang impeachment sa 2026 ipasaka gihapon nila sa 2027 kana kon makadaog gihapon ni mga tawana kanina ang naglingkod karon sa Congress kun makadaog gihapon angay gyud na silang pildihon ba aron motagam bitaw sama sa gihimo sa mga Subuano ni Gwen Garcia. Kana ba hatagag leksyon ba? Ayaw pagpatuyang diha kay kami ang katawan after all maoy haring lungsod goy tawag sa mga diskurso mga politiko sa una. Haring lungsod mayong gabi. Di yun na muwa ng paglitok sa haring lungsod. Di gitamod ba ang haring lungsod? Kaya mo na ang unod yun, sovereignty resides in the people. And all government authority emanates from them. Wala na mo hingog haring lungsod ron. Sila na ihawad. Ang lungsod mo ulipon, sila ihawad. So ato silang paibawon nga, hey, ayaw mo patuyang kay kami ang haod. Kami ang hari. Dili kamo. Mo na angay buhaton nining umabot nga eleksyon mga igala. Ba ibawon sila. Nga kay mga panyam sana mga lamano na sila sa smile. Pero ini kadaog na dili na ang lungsod mo hari sila na. Patilawan na to sila nga. Kita mo'y hari. Bisa pag dagana sila kwarta. Kaya ka ng kwarta, mga higala, di man unta na mo'y basihanan aron sila maka-represent nato. Unfortunately, ang mga naanad og dawat mutunong ro ba? Dili ba iluwa ang taga ba? Tukbon gyud hasta ang paon. Paon og taga tunlon. Ni utangan pag kabubuton taluhuya. Luoy kayo. Wa kana mang ignorante ito ko kasabot. Sobra naman kayo ni. Sobra na gyud kayo ni. Akong gitanaw mga ngan sa mga kongresista sa Cebu, mura magaway na mirma sa impeachment. Pero wa man hilom man kayo. Sa lista lang ha. Taas man ng lista sa namirma. Wa man ko kagita. Wa man ko newspaper dire. Ang akong gibasihan kanirang mga ana sa YouTube. wa ko kakita sa mga kongresista sa Cebu. Ato pening sutaon o unsay ilang gihimo unya unsay ilang balibad kuno kaling wa sila mo pirma wa man ma-highlighted usara man tong sikat siya yung diskurso siya siya magikuha nga bastos kayo kay kanang muinit lagi kuno yung lawas makakita siya ni kanang artista nga sexy Ann Curtis manginit nga lawas na nasuko sila kay unsa man gasulti ra to siya sa tinuod unsa may dautan na musulti ka sa tinuod
Pero itong Muslim ba, itong Muslim ay kuha ni siya mga igala ka ng subject ni siya sa murag reality show sa GMA. Si Lutzi Cruz Valdez man siguro mo nalimot ko sa kanabang nagdaas programa ba. Programa magkuha sila og subject kunya. Ang kinabuhi ba sa ilang subject sa programa, ilang sundon og kamera. Now, ang ilang subject na ito kanang Muslim nga nakaadto na sa Mecca, the Hajj. Kanang magkao. Patbuok yung asawa. So ilang isundan sa kamera nagpuyo to sa Malabon. Kanang medyo slum district sa Malabon. Apan 4 indanas ang iyang balay. Matag andana na ay asawa nga gapuyo. Makita dito kanang magsugat sa hagdan, usar may hagdan, nga kadtong original nga asawa maniko na ba? Naagay kuan kanang siyempre upat ka buok sila. Ilang usar ilang bana so naagay jealousy siguro. Anyway, mao to siya subject. Unya naay anak nga ang original naay anak nga teenager, 16 years old. Ipangutana sa host sa programa nga Tami may nga ni. Ikaw Tam, paglaki mo, mag-aasawa ka rin ng 4 o marami? Sa hindi po. Bakit? Masasaktan lang sila. Mao na istorya sa anak ha. Pero ang mga asawa gi-interview one by one, separately. Ingon sila nga okay raman sila. Kay inigpanimba din nila silang kuan kinilang simbahan mga higala. Lainon ang babae, lain sang lalaki. Lektura na sila ang mga babae nga muubig silang bana. Kuan yun, kanang tahod yun silang bana, ang bana may hawd. So, mao ko nun ay lecture nga ilang madungog. Lecturean sila every weekend kanang manimba sila ang istorya sa mga babae. So gi-check nila na sa kuan kinini ang UP professor kanini ang Quran scholar ug tinuod magyud nga anaa sa Quran murag Biblia nila nga mahimo silang maminyog magadagan ang mga Muslim. So ang tubag sa professor nga ang naa sa Quran si Prophet Muhammad mingon nga kun mahimo conditional dili absolute kun mahimo nga imong mabahin equally ang imong bahandi ngadto sa imong mga asawa o gawas sa bahandi nimo kaptangan ang imong emotion, ang imong pagbati mabahin nimo equally ngadto sa imong mga asawa then pwede ka mga asawag daghan pero kun mahimo nimo nga equally divided so ingon ang professor nga actually dili gina mahimo kay saan mo kanang mga butang pwede na pero kanang emotion imong pagbati mahimo bago na nga ma-equal na siya di gyud na equal so in other words dili pwede pero misinterpret lang kuno na sa mga Muslim for their own personal interest matod pa sa professor sa Quran sa University of the Philippines nga mao gipangutana sa host so gibalikan na po nila tong Muslim nga subject sa programa itong 4 ka asawa gingnan nga Haji kuan man kanang ang istorya sa professor sa Quran nga sa UP nga kuan man kuno kanang di man gyud unta allowed nga daghan kag asawa daghan mo asawa inyo lang gipahimuslan kay mo man gisulti kun mahimo
Unya, di man mahimo ng pagbati nga tungaon nimo. So, but pasabot di gyud na pwede. Ingon dayon tong Muslim. Ma'am, si Allah ay para sa katotohanan. Sabihin mo sa akin, ma'am, kung sino yung lalaki na ayaw ng 4 na asawa. Sinungaling yon. Mao na istoryahan mga higala. Mao na